Mare. Mare. Hinduta dyan ang sukaan ni pare sa liyo eh. May gani gipahulman ko ani. Di ako'y sobrang sa kalibo. Sobrang sa kong kinumpra. Adtong man. Ha? Ignas mare, magitanto ti ka. Hangyo as mare, tapos ka hangyo ah. Usugod na si mare ay nang balibad. Mare. Ay, Mare. Seryo, nakita ni mo tanan seryo? Kanang ipaara lagi ko na kumare nimo nya nay kanang sa kalibog ipadaba kanang pwede ba kuno kanang ikaw lang sa akong gamiton ron kay Ha? ganam kog kay koron nya kanang kung kumare kay Si pare makinahanglan, dawat mo ko 500. Nga iya pa jud 500, dunot mo ipadong. Ngano ka? Kasiga man ka na imong mata? Unsa man tong 500 nga gihatag ni kumare nimo? Ha? 500 oy. Ano lang dinay-dinay, ano lang dinay-dinay. Gihatagaan kag 500 kung dugoon si kumare. Mo are si kumpare kay mo ana-ana nimo nya ako. Ha? Ako. Sagon? Nayabag na ka? Nga na di mo kung paana nimo nga bana man ti ka? Oh, ban Nagdamgo pa ka? Wa ko nagdamgo imsay. Ha? Oh, oh dara. Oh, tanawa ha. Gihatagan pa ko nimo ko sa kalibo kay padtuong ko nimo ni kumare kay adto ko mo ana-ana kay gidugs ka. Ha? Unsa man ni? Istorya na lang diha. Paghilam sa riwa, nagdamgo pa man guro ka. Kagpaong kang dagway nimo nya. Baka kay ba? Paong. Nakalimot ka? Sa? Dapat nagbugas, amawa ka. Ay kog ilara nga para palit ni bugas, ha? Ha? Gidugo ka ron, di ba? Gidugo ka. Pad, ha, gipaadto ko nimo padto. Unsa man ni? Istorya na lang gud. Yate ko si kumpare dire kay 500 ra. Nya 1000 jud akong gi hatag didto. Nayabag naman guro Kuha ka. pa rin hinaguan. Imo kong gipaadtong kumare. Kay adto ko pa nanaon imo kay gidug lagi ka. Luma ng baba nimo sa riwa, gadamgo pa ka. Basta natuog pa ka diha. Nya ang pangayo pa jud ang pangayo ha. Ay sa natug ang pangayo ni kumare. Di siya modawat ano sa kalibo kay dako na taas na yang pangayo. Wa ko kanana dito. Tarunga gina niya imsay. Tarunga jud na. Ay kung labad-labar ha. Ay kung labad-labar ha. Nagdamgo pa jud kang tawhana ka. Kanang usa ka libo dong. Para palit nagbugas. Ugas. Turya na lang jud imsay. Sa istorya oy, nayabag naman guro ka sa riyo oy. Galimungan pa ka diha. Sige limungawan. Istorya na lang yun ha. Kay si pare day dire partirang bratuha yung pangayo. Ya si kumare dito parting bahala. Siluman ang baba nimo, matuto na ron. Hagpao lagi ti karon madugay, awa. Hindi kang tawana ka ha. Haba na sukaan dire. Oh, oh, tanawa. Ang sukaan. Tinuod yun lagi. Dito ko na. Sukaan. Dito ni kumare. Ah, sukaan. Ang sukaan. Wa pa na giuli ni kumarin sukaan? Kuhaan Kumare, dito ha. Kuhaan dito sukaan kay magluto kog buwad. Sukaan. Kumare. Ang sukaan. To, to, ko ako, to ako, kumare. Mare. Pareng Jess. Mare. Tinuod yun lagi to. Di mo dito damgo ba? Pagyatagan ko niya ko sa kalibo. Kay ni kumare ko paturjiron. Kay gidugs pa siya, di ko katurjir niya. Tinuod. Di ako'y sobrang sa kalibo. Sobrang sa kong kinumpra. Adtong man. Ha? Oh, lagi mo, mao lagi to, mao lagi to kay katong katong ning inom ko katong pabarog ba pag pagana pod pa, dala pabarog. Mao gyud lagi to, wa lagi ko nagdamgo jud lagi. Sus, timaan jud ko. Mare. Mare. Hinduta jud ning sukaan ni pare sa Leo eh. May gani gipahulman ko ani. Ya, nakasingko ya. Pawa di. Pawa di ba? Pawa di. Pawa di. La, nanalili! Naunsa ka saryo? Dagan-dagan man ka. Ah, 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 wala eh. Wala. Na, masuka na dani mo. Kanang kuan, ah, oh, wala gigamit pa man ni kumare, wa pa na human, wa pa na human gamit. Unsa gigamit ay giunsa? Unsa gigamit? Eh, basta gigamit rin yan niya. Wala pa na human, babalik ako na to. Wa pa nimo na dang sukaan. Oh, hala, labi na. Ano man ni? Ano ako may mulaba ani? Hoy, lab! Lab! Hoy! Unsa man di oy? Unsa man oy? Unsa man ni? Upan mo tong man akong gisugo. Di kay taglaba ng pante. Lab! Yes, siya tiglaba, si kumpare tighubo. Ya. Cinematic ka pa rin nga para eh kay tulit ng unsay. Baw na unsa na siya oy? Lagi mo space. Basta ilang kita kanang kuya niya. Ang akong ilong ati man na diha. Rolling. Rolling. Action. Way cut ni pre ha. Diretso ra pre. Action na tanan pre. Okay, pre. Okay. Confuse ka tanan. Ah, so, isulti lang tanan nimong mga kuan niya. Tanan sulti nimo, butang laking hunanaa nga ni sulti siya. Ana niya oh, tubag ka ha gi. Gi, gi, rolling, rolling. Rolling, eh, rolling, action. Unsa mo tong 500 nga gibayad ni kumare nimo? Ha? Unya sa unya sa gabi. Kuha bayad ni Ano lahat ha? Ah, kana diri ka na kita. Ha? Yeah, yeah. Ako sa usbo. Oo, okay, daw ta ha. Okay, rolling ta, rolling, okay, rolling. Yan tar gamay di. Ah. Kana na, kana lang kay dili para dili kayo simpi ah, kuan ko no. Kanang kanang sandig sandig, sandig. Oh, kana sandig ha. Sandi ka ko gi. Okay, sandig eh. Okay, sandig ha. Okay. Yor, are ka diri yor, are sa makita yo ha. Oh. Unsa ikaw? Oh. Dialog ka, dialog ka. Mana ka, mana ka ni. Oh. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.